Na guys, may yung buntag pag-usab no, na wala atong live kaniya. And then, mga pinangga, uh, good morning no sa tanan nga mga nagalantaw diha karon no. Maaghatag ko og guide mga pinangga para sa tanan nga mga naglantaw diha, mga higala, mga kaigsuonan no, maghatag ta guide mga kahigalaan. Ang atong guide karon mga pinangga, to ni ihatag di ninyo no, paki-share lang kaya mangimuta sa ko samtang ka-share mo higala mga pinangga. Kumusta di ay mga taga Bohol no? Lokal ko siya. Kana kumusta di ay mga taga Bohol, mga higala, Ma'am Maria Lisa Labor, Ma'am Julita Mendiola, shout out. Ma'am Vit Camanero, shout out sa tanan nga mga naglantaw diha mga pinangga. Comment lang mo no sa mga gusto magpa-shout out. Wala comment na mo diri sa to ang Facebook live mga higala. John Batak, mayong adlaw tang idol. Ma'am Vit Camanero, shout out diri sa Alegria, Surigao del Norte. Shout out ni Ma'am Evelyn Casas sa Imitang, mayong buntag shout out sa Dungguan Mobile Danau. Shout out ni Ma'am Brinda Canonigo Pasanting tagapan sa Cagayan de Oro Mitang. Okay, Ma'am Rachel Dumagan Montibon, good morning tang. Good morning ma'am. Good morning ni Ma'am Honey ni Sandigan Dadios. Mayong buntag mga pinangga nato nga mga naaras sa balay, mga wala pa nag duty karon, mga walay lingaw diha, magkalingaw sa tan ining ato ang guide mga higala para sa tanan mga pinangga. Good morning ni Lance Casiris Lagnason, Ma'am Natividad Tabugon, Geraldine Kali, Ma'am Caroline Kabungkal Mabitag, Cebu City tangwen man ka mag-sales tour, mag-race schedule ta diya Cebu City. Ma'am Rosalie Inti Makilang, sige mayong buntag ninyong tanan mga kaigalaan. O good morning sa tanan ni Romeo Moldi, shout out sa Pinamungahan Cebu kananay Rofa og Dualan. Oy, shout out boss Romeo Moldi. Shout out ni Ma'am Mary Calago Balingit Baklaan, good morning. Danilo Dahuya, good morning. Ma'am Analiko Tamora, good morning. Hatag tang please guide watching from Surigao del Norte. Sige, good morning sa tanan mga pinanggailo ni Ma'am Analiko Tamora. Hatag tang please guide watching from Surigao del Norte. Lorna Dionson, good morning tang. Ma'am Odilia Silagan Akona, good morning tang from Bohol. Alia Laporga K, good morning. Marilyn Balante Rondis, morning tang taga Cebu kutang. Ma'am Ani Tamps, mayong buntag. Ma'am Rosalie Inti Makilang, panghatag tang og pang alas 2. Ma'am Serlita Dagatan, good morning. Good morning sa tanan nga mga naglantaw diha mga higala, mga pinangga no. Good morning ni Serianita Kahapay watching from Southern Leyte. Ayong buntag sa tanan. Juliet Igbalik, good morning tang. Oy, good morning. Ayong buntag sa tanan mga pinangga nga mga naglantaw di karon. Ma'am Crisilda Vergara, mayong buntag tang. George Katilugo Jr., good morning tang. Norma Francisco Pastor, morning tang from Leyte. Nidalin Labiaga Makanip, good morning tang taga Cagayan de Oro kutang. Gagang Lanutan Alboroto, morning tang from Kibawi Bukidnon. Flor de Lisa Alquisalas, mayong morning. Silvano Buo Castino, good morning. Marivit Maano, good morning tang. Rica Berry, good morning tang. Francica Palban nitang taga Bohol. Vit Camanero, share dantang. Marisa Alarcio, ayong buntag tang sa Konsolasyon kutang. Ma'am Norbita Kalma, good morning. Kalma Rakes ma'am. Ma'am Alia Laporga K, good morning. Asiram Oksal, good morning ni Ma'am Juliet Balik.
Ray Rolida Rilits, good morning. Good morning ni Danilo Dahuya. Good morning ni Arlene Grace Ongpok Talarok. Good morning ni Ma'am Ana Maria Kalunsag Rosalim. Good morning des Dumaguete City. Good morning ni Alice Onabia Paquero, ako puntang Leyte. Chris Cubs, no? Shout out ninyo tanan mga pinanggas, tanan mga naglantaw dia. Katong mga naglantaw dia, comment lang mo kay shout out rata mga pinangga. Shout out usata. Shout out ni Boss Petronilio Makasukol. Good morning. Boss Romeo Molde, good morning. Sa Marigondon, Lapu-Lapu City. Unya, good morning ni Boss Robin Capistrano. Pinangga panghatag pang-opera sa ahong anak. Ma'am Linda Obaob, good morning. Sige, maayong buntag ninyo di tanan mga pinangga. Walili de la Serna Labasteda, good morning. Watching from Inupacan, Leyte. Oy ha, maayong buntag ninyong tanan mga higala, mga pinangga, no? Sa tanan karon nga mga naglantaw, mga kahigalaan. Good morning ninyo diha. Magkuan sa ta ato sa ning kuan, sa ning i-plaster di kay init man, no? I-plaster sa nato ni mga pinangga. Sa ning plaster kay uy di man siya i-plaster sa tani kay init man. Ato sa ning i-plaster mga kaigalaan sa man ni okay, ato sa ning i-plaster gamay kay Jud. Mataga kong kini. Ato ning i-plaster mga higala kay kuan man. Init kay man. Nilandong man. Sige ha mga pinangga, Niteski Abatayo, good morning. Ami Kakanin Ipil, good morning. Okay mga higala. So, shoutout sa 216 live viewers. Kunya, paki-share lang mga pinanggaan sa ato ang Facebook live. Kay maghatag na dayon ta mga pinangga. Good morning ni Bus Tata Marquez, good morning tang watching from Ormoc. Jorimar Laville, good morning. Mayong buntag mga pinangga. Kasi pa'y wala ma-shout out diha. Comment lang ha. Boss Jimboy Tan kung makadaog ta kanang makadaog ta. Boss Saturnino Inolpi Guarin, good morning. Des Oslob, Cebu. Ma'am Angel Villarama, good morning. Ma'am Regine Kamuhoy, good morning. Good morning tang from Carmen, Cebu. Sige, mayong buntag mga pinangga, paki-like, paki-share lang sa ato ang Facebook live mga higala kay doon natin ihatag alang sa tanan. Ma'am Jayza Jane Masungari, mayong adlaw diha tatang watching from Tibungko, Davao City. Oy ha, shout out sa mga taga Davao mga pinangga. Good morning ni Sergio Ipanag Paguta Hamito, shout out. Miflor Padua Dasigan, good morning. Aljen Crisige, morning sir tang from Talisay. Sir GP Dim, good morning. Imiros Abria Tim, good morning. Watching from Mindanao. Good morning ni Ma'am Juliet Igbalik. Curbs Hair and Nail Salon, Moalboal. Uy ha, shout out sa Curbs Hair and Nail Salon. Des Moalboal. Good morning Exodus Barasi. Tang good morning from Pulacan, Pagadian. Oy, maayong buntag sa atong mga higala di sa Pulacan, Pagadian. Ruchi Sinibal, good morning. Tang Ruchi Sinibal from Mandawi. Sige pa, share lang mga pinangga kay mag-shout out ta. Ma'am Joy Katubig Pikit, good morning. Walili de la Serna Labasteda, good morning. Marayan Raul, shout out des Balamban. Good morning ni Ma'am Asteria Castillon, good day from Bohol.
Oy ha, mayong buntag sa tanan mga higala. Good morning ni Ma'am Bibi Sigi Sabal. Good morning. Gagang Kantiga Sakro watching from Mindanao. Shout out sa tanan mga pinangga ng mga naglantaw karon. Ma'am Anita Aron Ablanque. Good morning. Sige, ako sa ring iplastar mga higala kay kuan kining nilandong na pod pagkapastilan na kita Oy, may butag di Boss Michael Lumontad Quijano, morning idol from Pagadian, from Pinamungahan. Ma'am Nancy Monterde Yanok, good morning. John William Humuan, 130 target 1,000. Anita Aron Ablanque, Tangga Emi taga Bohol. Shoutout TBB Sigsabal from Naga. Oh, sige, good morning tang akong gi-maintain ang 067 nakadaog ko gahapon. Sige, tang atagi ko pagpalitambal. Oy ha, salamat kaayo ninyo dataran mga naglantaw karon. Mga pinangga, salamat sa mga nag-share na mga higala. Pwede mo mag-send og stars. Ma'am Anita Aron Ablanque, tang taga Emi taga Bohol, taga Tagbilaran. Sige Good morning tang watching from Lapu-Lapu City, Ma'am Ninita Intong. Good morning. Sige mga pinangga, doon ako ihatag karon mga higala para sa tanan mga pinangga. Kunya sa tanan-tanan. Ma'am Jidilin Parco Tilo Balo, good morning. Ma'am Ida Jaime, good morning. Desmandawi, Ma'am Karong Lunis. Ruchi Sinibal, good morning. Good morning ni good morning ni June Marilao Varian watching from Davao City. Sige mga pinangga, munaog na ko kay aron kuan. Prepare na mi kay nami adtuod karon. Pa-share na mga pinangga. Iyaw din yung dugaya mga higala kay manghatag ta. So lato na nato ang uban nga mag-share mga pinangga. Ani ana isda. Isda. Hey, eto na. Okay, good morning guys. Inita man ani sa bayulit lang kitag nahong ani. Paki-share lang no kay maghatag ta karon tod. Na ako gipangita mga higala. Kayo ng tadhana. Nasa akin ay dumating, hindi ko inaka, ako ay sa'yo, sinabi kapag pag-share lang mga pinag-anakoy kay pangita. Nawaya man, nawaya. Daya. Daya. Kitaan kita na ako guys. Kabalo mo nga no. Paki-share lang mga higala. Mura na ka og kay Mito anak tang na bayulit. Grabe sa tapol. Hinahina itaga siya adto tag kuan. Adto ta.
Paki-share lang ha, paki-share lang. Paki-share lang guys. Rica Berry na naata dihay stock sa Binunido Bohol ni Ma'am Corsing Kimson Sombrio das Binunido Bohol. Naay ato ang dagang stocks diha sa Bio Herbs o niya higala. Okay. So paki-share lang mga higala.